Mga binati o minahal kong matalom nun. Okay, mao na ni update sa tourism building diri sa lungsod sa Matalom. Nya kaning ubos guys, ari ang mga pasahero mo lukat og ticket padong sa Kanigaw pa ni karon, pero puhon diri na ta mo lukat o padong sa Bohol o sa Cebu. Charo tinabda guys, mao ni new tourism building diri sa lungsod sa Matalom. Atong bisitahon kung unsa kanindot ang tourism building guys, diri sa atong lungsod. Dinhi na mo ko ang nagpasayro manya mulukat og ticket. Ito dayon tambay ra sa tuod kusina ning diri. Okay, atong bisitahon guys kung unsa na kanindot ang tourism building diri sa lungsod sa Matalom. Manibag-o guys, I hope nga magtinabangay duta kanunay alang sa kayuhan sa tanan ug kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Ato gayong suportahan kanunay ang administrasyon headed by sa atong buutan o mga abtik nga mayor Eric is Pahulyo sa tibuok team Pahulyo aron magpadayon ang mga programa nga gihimo alang sa katawhan ug kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Iko pipi tinuray nga mo serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan ug kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Okay, today is Monday niya October 21, 2024. Atong bisitahon guys kung unsa kanindot na ang tourism building. Dinhi mo agi ang mga pasahero padung Kanigaw unya mo mulukat og ticket guys dire maonig mga kuan maonig mga di dalhon dita magdag mga kuan mga iro nya mapuni gibawal ngadto rice cooker and heater is not allowed in this island. Di ta pwede nga itong magdadakay wa. Ag solar mga itong gigamit nga itong kuan. Nga dinhi mo lukat og ticket. Nga dinhi mo issue og ticket guys. Nga dayon diri mo tambay ang mga kuan guys. Mga pasahero. Na open dyan. Muso dire niya kuan. Okay, mao na ni tourism building nya puho na ni tindahan guys nya mo function na pudong ibabaw kuan nga ni guys na kanina. I hope nga magtinabangay duta kanunay aron magpadayon ang mga programa o proyekto alang sa katawhan ug kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Iko pipi tinuoray nga mo serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan ug kalambuan diri sa lungsod sa Matalom.